what's up guys? Waran guys. Nato diri sa among probinsya no, sa Uslob. So karon mahirap og signal kay pagka wala agi signal diri sa among lugar. Musuroy ta dito sa babaw basig na signal dito sa bukid. So tara. Ato ning makita tag signal dire. Kung makita ba tag signal ani. Magbaklat aning init kayo sa panahon. Kaya hapit ng summer. Kumingaw kay among bukid guys. Nanay ni kapispol ang among lugar. Layo pa kay mig lungsod, layo pa jud kay mig karsada. Sus. Shout out ko sa akong mga amigo sa una. Pag high school. Sa akong best friend nga kusog kay mo tumbling, Brian Rocaberti. Brad, peace you Brad. Di na ako kay bawang mo tumbling, kay bugat na kayong lawas. Ingon sila, tambok na ko bugat na kuno kayo ang lawas, di na ako kadaog mig layat. Layo pa kayong signalan guys, dapat sa babaw. Magbaklet ani kay di mo ni magig motor. Lasang kayo. Shout out ko ni Stephanie Rosios o ni Rizal Montejo. Watching from Mandawi siguro kung nasa lag Mandawi karon. Init kayo kutas. Mao ni among kuandre na among umahan. Ani may magpugas og mais dayon. Ani sad may magharvest. Ako nga magpapara mo'y mag umakay. Syempre nako syudad ning nabuhi para makatabang pud nila. Kay pobre ra gid taon mi guys. So hinay-hinay lang taan eh. So napa dito sa babaw ang signalan. Hinay lang taglakaw. Mao ni among sito kuandra view sa bukid na mo. Kung makita ninyo guys, mura ginig asang isla dapita. Puros kahoy. So pagbaklep ta ni init kay sa panahon. So kira. Kaysa mag-uwan lisod kay nagbiyahe na to padong syudad. Magmotor ta nga basa kay sa uwan. Shout out ko ni Jade Vlog TV. Awang kauban sa trabaho. Shout out ni mo Boss Jade. So nanako karon og Uslob Boss Jade. So guys, tara ko Uslob karon kay birthday ron sa akong papa. Ika 71 birthday sa akong pinalanggang amahan. Og ika 67 birthday sad sa akong pinalanggang inahan. Ika March 2, Martes pohon. So salamat sa Ginoo guys nga gitagaan taglaing tuig. Mga grasya. Habis kay sa tong lawas. So hapit ta maabot sa signalan. Diri signalan dapita. Nani bis bukid guys kung magpa-signal sus. Pila ka kilometro mong lakawon usa pa may makadako og signal. Kutasan lang ko dako mo na utiyan good. Kutas kayo gainom mig beer. Kutas kayo kay gainom mig beer. Day. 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 Tawa. Day. Tuy.
Break Chris mo na. Ah, ni uli ka sa Inday. Nakita mo Inday? Kita man. San ingon sa air dari signalan mo lagi. Asa yung signal day? Asa pa dong? Asa pa dulong? Asa balay? Amo ka magkuayan? Para sa man? Balay ninyo? Diha? Idakan yung balay? Kutasa eh. Kuna naglakaw. Sumpa signal mo. May tao dire. May bitaw ko. Kisan ko yung papa? Christian pod. Sindo lang muli. Wala man. Maor tong sukat tong larga pag kuig na mo. Kuig mo larga. Masig mo na adlaw na po Dubai. Si Jomart asaran. To. Nada day? Dumart. Mart. Kailan mo na mo. Kakailan ako din kalimot. Dai ka dia Mart. So what's up guys? So kato guys, ako tong mga silingan na mo diri sa bukid guys. Oh! Ha? Wala kita ada gani halaga. Salan mo klaro gumuro taga-abat ani day. So mo to mong silingan diri sa bukid guys no nga. Pagkalayo agi na mo silingan diri. Sa kalayo sa akong gilakwan usa pa na ko maabot ilang balay nada sa babaw. So mo ni ang view sa among signal laundry guys. Lingkuranan sa mga magpa-signal na mga bato ana guys muna ang lingkuranan magpa-signal diba ano yung masig tungko mangitag signal kilisig signal sa bukid guys lisig kay pangitaon murag siya lisig kay pangitaon. Ngano day mo way signal? Shout out de ko ni Tambok nga duty karon wa ka kuyog ulig uslob. Oh. Kay duty. So hanggang dito lang muna guys.